Hi guys. Ah, dugay-dugay na ko wala ka-upload og video, pasensya kayo. Tungod sa mga kakaitabong encovirus. Okay, so right now medyo update lang siya nga work from home ko karon. So akong mga show karon sa radio puro sa replay, walay live. Tapos ang mga DJs naka-schedule walay tandem lang sa para less ang interaction. So wala lang, nag-video lang ko para to remind us nga time like this di tangay mag-joke-joke man. Ako dili kay nako makaya magbinuang-binuang kay seryoso man ni siya. Ta gusto mapare sa ubang nasod ba nga ganang tungod sa kumpiyansa kanay nga na bitaw. Ito ang resulta noon, wala na, naggrabe na yun noon. So mula na akong mensahe tana nga kitang tanan kung wala tay kanang ingon nga importante nga lakaw, magstay lang ta sa atong mga houses. Kung pwede na isa lang mo'y magpalit-palit mo gawas ana kay halos tanan mga areas lockdown na. So as much as possible stay lang ta sa house, tapos maligo ta, manghugas ta sa atong mga kamot perminti. Dayon also if possible katong gingon nga kuan ang distansya. So wala mo nang mga gatherings ha. Likay mo na tana mga brad. So di sa ta maghilas-hilas karon mga brad. So mula na akong gustong ihata nga mensahe karon. Okay? So siguro kani nga time panahon po ni nga magbanding-banding na sa mo sa imong family, sa imong mga anak. Actually ganina gitulan ako bike akong mga anak. So in fairness nakakuan na sila. Medyo nakatuon na sila, so I'm happy for them. And nalipay gyud ko nga nga nagbanding. Actually na sila diri sa akong kilid. Hi guys. So banding time, uban pang iro di ang mga gala. So yun. So that's it. So again sa mga kauban nato diha, kung please, pag-ingon kung pwede makastay ta sa balay, stay lang sa ta sa balay. Pero kung gipatrabaho ta, safe ta always. Mag-wear ta sa atong mga mask, sa atong mag-permit ta dalag alcohol, mag-stock og daghan food. Okay? So, sorry guys, kani nga video, ako na siya gi-post para reminder lang, no? Nara sa inyo, kung di mo mutuo, kung di ta maminaw sa unsay giyon sa government, ang problema sa ato na gyud. So seryoso ni sa nga video, di ko gusto nga i-joke nato ni. Kay again, guys, dili ni siya angay nato kanang binuangan, no? Let's take this seriously. Okay? So dili ta mag-joke. Agree with that, kids? Yeah. All right. So guys, di ta angay mag-joke ani nga video. Okay? Are you proud of me?